Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga dungan natong sayron ang istorya sa usa ka local beer producer sa Iligan City ug unsa nga indigenous ingredients ang apil sa mixture sa iyang flavors sa beer. Atong makauban si Paul Stewart del Rosario. Sir Paulie, mayong buntag dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na, sir? Maayo man. Sir, paunsa nimo na come up ang idea nga mag-produce og homebrewed beers? Nagsugod siya as a hobby before atong 2009 na medyo nainganyo ta sa dagan-dagang klaseng beer all over the world. Antod nagkolekta ko mga botelya, istudyuhan ako ang mga brands sa mga beer, unsay history nila, ug nainganyo kog ayo sa entire beer na concept. Kadugaya na murag kagandaghan na pod enough akong hibalo, gusto pa ko mo-explore more sa beer o nahuna-hunaan ako na mas maayo siguro na mutuon ko og buhat. So back atong April 2010, I brewed my first batch and then the rest is history. Interestingly, nasab di ay local indigenous ingredients ang imong mga beer, sir, no? Yes, local infuse ko og local indigenous ingredients kay as we all know, Philippines is not a beer brewing nation, no, na dili ang atong raw materials dili gyud local diri sa Philippines, like atong barley, atong wheat dili gyud na sila ga-grow diri, hasta ang hops dili na grow diri sa Philippines. So wala ko'y laing choice but mo import na ingredients. But how do I make my beer local? So gaad ko og unsay posible na pwede nako gamiton na medyo local og medyo abunda sa atoa. Like sa ako ang end, pagarbo gyud nako ang among tubig, which is 92% of the beer, by the way, is tubig, it's water. So gigamit nako na gi-take advantage nako na gigamit nako ang Timuga spring water diri sa Iligan. So gagamit ko og tubig sa Timuga kay lahi kay gwapo pud kayo ang composition sa tubig diri, na unique pud siya, and makasulti gid ko na ako ra ang brewery sa tibuok kalibutan ug gagamit og Timuga spring water kay naaram pud siya diri makit-an. Paunsa nimo na discover, sir, ang potential sa Timuga spring waters ug honey sa Putsukan nga mahimong mixture sa beer? Based sa akong pag-research, pagtuon lugar nako sa kada ingredient sa beer na sila lain-lain na quality. Kung gistudyuhan ako ang quality po sa tubig, gistudyuhan ako ang fermentable quality sa honey o sa flavor profile na iya mahatag na madungag sa beer, which is swak pod sa akong giplano na recipe design. Sir, katong nagsugod pa ka ba, napod ba kay trial and error stages nga giagian o unsa po'y mga challenges, sir, nga imong na overcome during those process? Daghan kay tag trial and error ni tabo. Although ang kanang Iligan makasulti ko chamba gyud kay na siya na recipe. Paghimo na ko ana, muna ang first beer na akong gihimo, first recipe. And until karon muna na akong gi-stick na recipe. Pero dili pasabot tanan akong beer lami. Pagsugod daghan kay ko gipangbuhat na hastang di gyud matulon. So labay gyud padong. And ang ingredients na imported mahal, so muna siya mga challenges nato on kay you can't keep on making the same mistakes or keep making mistakes kay ug dili mainom ang imong beer, ilabay man gyud nimo then mahal di ang ingredients niya, i-import pa nimo siya. Sir, from homebrewed beers, ngano ka nakadesisyon nga i-introduce ni sa market? Yes, tinuod nag-start ta as a hobbyist. Dayon nagsugod ko og homebrew for the sake of expanding my knowledge and found a deeper love for beer. Pag humana na ako mga, syempre sige kag himog beer, dili man na nimo mainom tanan, so imong inom sa imong mga amigo, mga pamilya. Og sila mismo nakasulti sila na murag naa man ni potential. Speaking of flavors, nganong ang more into cultural ang pangalan sa mga flavors? Technically, I have made over 30 kinds of beers. But we do have a few staples. No, we have about 8 staples sa karon. And nganong cultural ang akong ikon, I wanted to sound
as local as possible because given naman good na ang quality, ang taste sa akong beers, although miski pag unsaon ako siya magpapaka-local sa iya, medyo global yun ang iyang standard yun. So in a way nice siya, pero gusto na ko mas ma-local yun siya. So ginganlan ako say medyo bagay-bagay po sa beer style o medyo unique po na maka-represent po lugar siya sa nasay murag background story sa kuha, personal na ako na story. Sige, represent siyang isa ka lugar or isa ka pagahitabo or isa ka butang. Ako siyang ginangalan just to have a sort of symbolism. Sir, why do you think nga naila ang imong homebrewed beers? Number one, mismo sa uban gabrew og beer sa Pilipinas, giila gid ko nila na nauna na sa pagbuhat sa beer. So napoy some sort of street credit, if you may, na mo kayo sa si Polly, gahimo nag beer dugay na diha ko sa iyaha gapatudlo sa una or diha ko gapangutana sa iyaha. O ikaduha po siguro sa mga nakatilaw na napuntay word of mouth po siguro nakatilaw sila, nakita nila quality sa atong beer. Daghang kayong salamat Sir Polly sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi sir. Salamat pud kayo sa imo Sir Cyril. Mga kapuso, tutok lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.